Next question. Next question. Sige. Ako nabasahan dito sa Buhat 3, versikulo 20 ba to? O, unya siya ang propeta. Pag dito sa Deuteronomio, kung ang maong propeta mosulti og lain nga Dios, patyon. Mao nga si Jesus gipatay. Kay nagsulti og lain nga Dios. Ana lang, tama gid na siya. It does not follow. Non sequitur. Nga naman kay ang kaso ni Kristo atubangan sa Roman government dili man tawag ining blasphemy. Kung dili usa ka kaso nga rebellion. Mao bitaw nagipangutana sang pun sa Pilato, hari ka ba? Nga naman kay ang objective ni Pilato i-establish niya nga magtukod og laing kingdom kining maong Kristo. Nga supak sa kingdom sa Roma or kining Roman Empire. So, ang kaso sa rebellion, even sa Pilipinas, karon suspended lang. Even ang Pilipinas, basta na kay kasong rebellion, kung mapamatud-an ka, nga rebelde yun ka, sinutan jud ka sa capital punishment or death penalty. Mo nahitabo ang Ginoong Jesucristo. Namatay siya tungod sa kaso nga rebellion. Nahimo lang nga naa si kaso nga blasphemy dito sa gitawag og mga Hudyo. Nga naman kay wala man sila motukan Kristo nga Dios. Unya ang Kristo o ang kasulatan mismo nagtudlo nga si Kristo tinuod nga Dios. Lain bang Dios si Kristo? No sir, no man. St. John chapter 1 verse 1 ingon pa sa balang kasulatan, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Og kining pulong kauban sa Dios, waningon na og kining pulong laing Dios. Ang gingon og kining pulong kauban sa Dios, ang konklusyon og kining pulong Dios. Og same na Diyos nga nisulti nga ayaw mo pagbatog laing Diyos gawas nako. Same na Diyos ang misulti sa Hebrews chapter 1 verse 8. Sumala pa sa balaang kasulatan ingon pag San Pablo, niingon ang Ginoong Diyos, apan bayin siyang anak, ang Diyos mingon, ang imong trono o Diyos mulungtad hangtod sa katapusan. So dili laing Diyos. So namatay si Ginoong Jesucristo sa kaso blasphemy sa mga Hudyo kaya masala mo tuo kang Ginoong Jesucristo onya sa mata sa Roman Empire nga moong executor. Sa gitawag og capital punishment, sa mata sa Roman Empire, ang iyang kaso, rebellion. Rebelde siya, more nagipatay siya sa capital punishment. Hindi ta magbuot-buot og tawag anang sabot sa balang kasulatan. Kaya kung magbuot-buot ang sabot, ang mahitabuan na, maturni nga atong panabot. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.